pa. Batay lang ito ko. Mga kasati bulong na na, di dagay sa bulong na duwak siya. Patay na yay. Pangukinita ka nagangaw. Lalay clear out. Kalapin na, bulong na na. Balinan na. Remote. Ano pa ka lang bigatan? Grabe, di pamain natin. Tamang lang ka man. Di mag-sister no. Ako na. Hindi pinatrapan na ba mo itag. Kala po 100 kumaano may sana. So mga sana lang magawa sa trata. Ay ko na kung mapaparkide sa lauter. Medyo pagpaparkyan na dyan. May papaparkyan na eh. Grabe. Pagparkyan na. Nulagan na kwa. Nya di bagbayo. Nya jay sen. Nya nagan na. Sino? Nya jay road ajay. Sinaw-sinaw. Ajay heart nga eh. Ajay na silang. Sutihan yung pagkatarapuan na itabuy-buyaan yung kita. Yung nga ti masasabi yun inang iti panggap iti pinagbiag tayo. Ha? Naka-side view man yun ang gamin. Na? Naltotas yung nanay. Video ba? Video lang kami ta remembrance tayo matinang. Dapat Well. Pilit kumain tayo sa mari, mag-alak siya madito. Tubli dagali ka no iti ko. Kasano ka sulpang matitao no madi ko mga sulpang kitao. Agitag ka pa sa bali. Ajay ka. Rumulok. Yan naman ko ba? Nakita niyo may sara ng limited di party di. Yung ito yung masasabi. Yan na no, kung na kanu. Katanta agpisay ka kay darong. Hindi na kababantarot ni nang dito. Ano kita lagi na eh. Ay nagtigilan. Starang ka. Ito video ato bes. Amo ya mabuy-buy ra gid lali. Direktor niya gato. Da kayo mo lamang buy-buy. Pagboyong to kiniinang. Pagboyong to mo kiniinang ata picture. Well. No. Baka magsangit nilang makita na ni tatay mo. Tadadyan mo tayo Ay na. mga agkakabsat. Naglilitrato kayo kumasayo mo ikwadro. Nagmayat ko ma. Kung mabalin ulit ka. Hindi mo makukuha. Ganda mo dito, sil-sil kundan yan. Hindi siguro na raw. Papanan na dyan. Tulong ka. Ito. Ajit ko na eh. Ay, uludin ka ajit ko ah. May pinakasirap na nga. Aray. Pinakasirap. Mang. Plato ako. Hindi, wala nga luto na ito. Ano, naguding mo. Panggal daw, guys? Guys?
Pipit pa. Batay lang ito ko. Lagi ko na si Lima. Lagi ko na Tanira pa yun. Yan! Ada karnay, nagsitan. Karnay lasag. Ini mantikan niya. Bog ma'am. Ha? Lasag. Dali nih, lasak ko. Kata ni maksitan. Dai. Bubok ka. Lasag. Kalalangan na pilaan. May tanong mo, Pridada? Boy, ika ba? Yay. Kaya na. Dasam ta. Naigisan la. Ini may gitu-gitu, ano ko? Udah megang karnina ya? Lu pe. Du ka aja na uya pe kata wa. Nya pa yung lutuin niya? Kita. Hmm. Na uya pe ya, na uya kung babay. Kapag Sige. Garod. Sige. Sa atan tanong yun, tan. Video. Kinataw ta ko ba dyan? direksyon ng kail, kantikwanan. Okay. Tom. Pagkaya dia sukar. Sukar si muna. Wen. Awang mo, sukar. Ay. Tawa mami natin kail. Sabi mo Brad. Lagi mesti ka Brad okay again. Oy. Nagadoon man tiya asukar na lang. Sige. Isupalaukan nata. Ito ng paminta. Laukan nata ang guys. Kita beta. Kung may gisata pa yato, gisang pa yato. Ada naik ko ako. Sige sa tayo, dati bawang sigos na sigod ko. Bundin ka, hindi mo natin ka. Jam. Dai, wag belum mo. Kan mati kurangan Brad.
Luya. Saan tan? Dahan-dahan lang. Dahan-dahan. Oh, dati karon. Brad, magalakati pagikanta. Basta. Mamat ka ginalapat, Brad. Ayo, dakal lang. Sige, okay. Sure ball mo kate kuamang bidyaw. Sa makita mi tayo. Naglawagan. Basta mo tanay. Ah. Wow, sarap. Bikin tayo pas magyayin na kakaloy. Ay, dahil takuma. Matamis. Ay, surot-surot mo nga dyan ka na. Titig dawat. Titig dawat. Grabe, ano tan? Oh, mani Tikman ko lang. Idip mo tin may guys. Nagidip ko guys. Saan ni Maymayan? Sige, dala tatay. Nakipila. Dumagas ang suntuyan. Hoy! Nina, Magbaybayad mo usapin mo pa. na ya. Kuryente. Nakasunod dyan. Ano? Surutan na. Sidros lang, Gwen. Okay. Wala. Ni ma'am. Awan? Dahil lang nakakwapin ito ang tulog. Sagot natin. Tago natin para mamayang tanghali. Para maraming handa mamaya. Ah. Nas Alves. Yung pagkain. Maya. Kain na maya. Wala namin. Magkabaw na. Sumado kay si... Oh, yan. Ang pa namin. Ang kay Danon. Ugat. Sino lang. Oh. Ah. Ay, awanti. Pena, napas ka na eh. Yan na uya dyan. Sang, uy, nagkaduman na tayo na lamok. Grabe ka mga. Grabe ata ako. Patagar-garamon sa nga. Yung ha! Grabe ata ako kamuteng. Nagyayag ka pa eh. Yawa ko yan. Chris! Stiti, ayun may inang peace. Mang kayon. Video ata. Ate ni ko anya agad mo gani. Tarok. Ate ni ko sino? Alexa. Flowers. So pakilala kayo man Wa. Ako si Casey. Sige. Ako si Merlin. Sungai, ombe? Badi-badi nga. Amo nga diyan. Magpagkik ka nga. Man. Lagi dyan. Ay, di babay. Ako. Nagguwapa din nala nang. Oh, minta to sa po dyan eh. Yan ang mga lilipatan ng Albes. Wala kasi ti Princess Toy. Pag-smile kayo ti. Tinakit ta ismay. May siya tinutungag kang kiyon na. Kaya wala ko yung dinero. Kau nagnis antay? Himayin kang. Dimanong dumi nga eh. Ay, nagdakulate. Ma'am! Baka. Tiga ni ko na eh. Bakaw Woi, Kapsat. Hi! Welcome to my vlog. Vlog ka talaga.